October 10, 2023, Adlaw Martes. Ang unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, ug isangyaw dito ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa, miadto si Jonas sa Nineve. Ang Nineve dako kaayong syudad, ug nagkinahanglag 3 kaadlawng pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad, ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas, miingon siya. Laglagon ang Nineve tapos sa kawaag 4 kaadlaw. Ang tanang mulupyo sa Nineve mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa, nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Nineve, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya, gihukas niya ang iyang bisti, nagsulob siyag sako, ug milingkod sa abo, ug nagpadala siyag pahibalo ngadto sa mulupyo sa Nineve. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tawo ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi, basin pagmausab ang laraw sa Dios, ug dili na siya masuko kanato, ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila, nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Pusa, nausab ang laraw sa Dios, ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kahiladman, nagatuaw ako kanimo, Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog, abliha ang imong mga dunggan, sa akong tingog nga nangamuyo. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo, anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Papaabuta ang Israel sa Ginoo, kay diha sa Ginoo, anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kadautan. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babay nga ginganlag Marta, nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babayi nga ginganlag Maria, nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya ug miingon, "Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako." Ang Ginoo mitubag kaniya, "Ay kanimo, Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang. Nga unta, usara man ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo, ug walay makakuha niini gikan kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga pag-ampo sa katawhan. Ang kaayo ug ang gugma sa Dios napadayag ni Jesus nga ania sa atong taliwala. Mag-ampo kita sa Dios nga ania uban kanato. Ang Dios nga mamati kanato diha sa atong pag-ingon, "Ginoo, luwasa kami." Ginoo, luwasa kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mutanyag ug maabi-abihong kapuy-an sa atong labing ubos ug kabos nga mga kaiksuonan. Mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo, luwasa kami. nga sila nga napalaka sa mga lumalabayng kalinga ug lingla sa kinabuhi, muila sa kapililhon sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo, luwasa kami. nga sama kang Maria, pilion nato ang mas maayong bahin ug hangpon si Jesus sulod sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo, luwasa kami. nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga giantos. Mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo, luwasa kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Theopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo, luwasa kami. nga ang mga nangamatay makadayon na sa walay katapusang puloy-anan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo, luwasa kami. Dios among Amahan, gipadala nimo ang imong anak si Jesus aron ipakita kanamo ang dalan padulong sa kinabuhing tunhay. Sa kanunay, hangpon unta namo siya sulod sa among kinabuhi ug hatagag luna sulod sa among kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.